Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra og Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Magno, 37 anyos. Single, nagpuyo sa Negros Island. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagka-addict nako sa paggamit nining gadgets o sa akong pagkatao. May gitaguan pa manggod ko sa akong kaugalingon. Aron inyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magno, Ma, may pangutana ko nimo. unsa man na ma? Pila na gani edad nimo? Mama, oy. Sa tanan pwede nimong ipangutana ang ako baging edad. Abi ba na ako kung saan ang imong ipangutana eh? Patriling-triling pamanggig ka. Kay kapila na ko mangutana nimo ani. Di man ka magtarong og tubag. Iliko dahil nimo ang istorya sa lain. Namasin lang ko ron ba? Nga basig makalitan ka sa akong gipangutana nimo niya motubag ka nako dayon. Ay, si mama ba iya? Lain na lang pangutana mo eh. Ay nganong dili man gyud ka mutugan dayon. Kapila na pagsulti dayon Ay, sumagod ni mo gud. Ikaw ba yung nag-anak na ko? Nahibaw gid unta ka? Kung pila na edad na ako. Magno, sa kadaghan ninyo man nagsuon. Di na ko kaatiman, di sa katimaan. Jordi amaw eh. Pero sa tanan akong mga anak ba, lakip na ang imong mga manghod. Nga minyo naman. Ikaw na lang giwa pa mahilon na. Ay, lumba bago na. Usa pa, lalaki man ko. Huwag ko kahadlo ka na. Pamig babae ko. Para sa kong may igsuon. Nga, lisod lang niya pagpanganak kung dugay maminyo. Ay dili ba? Tiguang nabaya mi si papa ninyo. Maayo tumubiya mi ining kalibutan na nga napahilo na namong tanan. May pamilya na mo. May asawa o mga anak na nga makaatiman ninyo. Ikauban ninyo sa tibuok kinabuhi. Ay na, ma. Ay, kung kabalak igod. Okay ra lagi ko nga, wa pa maminyo. Hindi pa na mo i-priority na ko ron. Kay unsa man di ay priority nimo Magno. Nga lapas naman kas kalendaryo. Ma. Ganun pa dali-daliun man ko mamagminyo eh. Nga, na-enjoy raman ko ini. Ako cellphone. Basin may bagong link karon nga gipost sa group nga akong giapilan. Aha. Aha. Ni agyud. Kabatanon pa sa mga bida sa video. Oh, kagwapo sa lalaki. Hinayan ako ang video. Di ba siya magkabati sila sa mama? Uy, gawag no. Tagsara ka magawa sa inyo, eh. Ingon pang tiya, malingaw raman kuno kag sigig cellphone. Nana kay uyab sa online? May ka-LDR ka? LDR ba eh? Wow eh. Wapa ko yuyab. Unya, unsa di kalingawan nimo sa mong cellphone? Games?
Anang Dota o Mobile Legends? Di ko mo duwa na eh. Sa may makuha na to ana. Laing duwa nga akong kitanaw. Ha? Unsa mang duwa agaw magno? Ah, basta. Nalingaw ra ko sa maong duwa. Nalingaw ra ko sa akong kagulingon. Ikaw no? Kuyog pa lang ka namong mga maragbarkada? Lingaw pa ka? Uy, si Tutsi ba ba? Nangligras ba ito nimo? Mao ba? Gwapo ra ba to niya igsong laki, no? Ha? Di pagid ko makatugkad kung unsa gining akong pagkatao. Maibog man kog babay, pero dili kalikayan nga sa kadugayan na kog tan-aw aning mga sex video o sa mga porn sites. Murag na adik na ko. Kay mga gwapa o gwapo masabgod ang ilang mga porn star. Og ambot ba? Nga miabot man sa kong hunahuna nga unsa ka kung makig-sex kog sama nako og gender. Pero di pagi ko kasiguro nga bayot gid ko. Kay ganahan masab ko nga mutanaw og mga gwapa og sexy nga mga babae. Og unya, Noah! Nauna! kadit lang ma. Kaon na, ngaon na ta. Oh, naghukas-hukas ka ba ya? Oo, musunod ako ma. Ah, mag-shirt lang ko, kadali. Ah, kadiyot sa. Ayaw sagsira diin pultahan. Oh, kay nga naman ma. Naunsa man ning imong kwarto, oy. Kadaghan bag mga poster sana. Og mga sexy nga babay o mga macho nga mga lalaki. Aha. Ah, mga koleksyon lang good nako ma. Oh, nya? Nganong apil man ng mga macho nga lalaki? Ay, kuan manggula ma. Kining kuan ba love team manggula. Kana siya ma. Love team niya. Kini. kana. O kana silang duha pod, sila po'y love team. Love team? Nya? Nganong wa man na sila magtupad. Ha? Love team man ka, nganong nagbuwag-buwag na sa picture. Kayo love team, magtupad man gyud na sila, dili ba? Nya, agbayan baron sa babae ang lalaki o ang lalaki ba mo agbay sa babae? O musabak ba ang babae sa lalaki sa usa ka picture? Nga nung nagbuwag-buwag mo lagi na. Ah, kuan ma kanang Time pa. Kinsa man yung mga artista ha? O kaila inida. Nasubrahan naman pod ning ilang mga kasiksi. Kita naman sa mga singit oh. Kinis ang mga lalaki oy. Jesus, pastilan ka mga bugdo ba ya? mama eh. Tanaw eh. Hi, Magno. Ay, Nagkita na ay, kita. ay, Totsi. Kay, nga naman eh. Hala, wala ka sulti mo ikakaw nga si Clarence nga ng regards ko ni mo. Ay, oo, nalimot ko. Wala rebound di ha? Oh, muribawon pagigo nga, nagkita naman ta. Today, asan man itong manghudi mo nga si Gerald? Ha? Nganong nangita magkasa kong manghod nga lalaki? Ha? Kuan manggod. Gwapuhan maguguato niya. Unsa? Nabayot na ka, Magno? Ha? Buangan sa bitaw, matag may magustuhan kong lalaki. Magpangita na ko. Gusto ko makakita. Og pagkahuman, matagabi dili na gid masipyat nga say akong imaginon. Aron lang ko makapahungaw sa akong gibati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong pangidaron, wa gid moabot sa akong hunahuna ang pagminyo.
Maibog man ko babae apan mas gusto ko og lalaki. Unsa man kong klasiha sa pagkatao? Ikaduhang pangutana. Adik ay ko og tan-aw og mga sex scandal og mga porn videos. Ug mao nang wa sa kong nauna nga magminyo kay na-enjoy man ko niini. May mental health problem ba ko? Ikatulong pangutana. Kadugayan ako tan-aw og mga sex video. Miabot sa kong nauna nga unsa kahakon makig-sex kog sama nako og gender. Pero mahadlo ko nga basig tawgon kog bayot. Nadaot ka ang akong hunahuna siging tan-aw og sex videos? Ikaupat og katapusan. Halos matagabi ko nga pagmasturbate kumutan-aw nako og mga sex videos. Dili ba ni makadaot nako nga matagabi ko nga mahabuaan og sperm? Unsa may akong buhaton aron nga makalikay ko nining kaadik nako sa akong cellphone? Aron unta makalikay ko nining maong buhata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Magno. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ane na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako mutambag sa inyong mga medical problem. Usaman ako ka psychiatrist, ako mutambag sa inyong mga problema about emotional, behavioral, psychological. Kung kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako mutambag sa mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas. Klase-klase pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-sulatan ri kanamo. Pwede kanya padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is not the size of the dog in the fight but the size of the fight in the dog. Pwede kanang David and Goliath, no? So bisan og medyo tagilid to sa kinabuhi, fight lang yun. Kung na kay hangyoon, balibaran ka, ayog ambak sa Mactan Bridge, ha? Pasensya lang, basin tayo sunod hangyo, basin musugot na di ay, maluoy ni mo. Ayaw lang tayo ka dismaya, ha? Kay, nahinay, hindi musugot sa primero, kaduhay, katulo, kaupat, charog, paggatos ka hangyo, og bighapon. Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si Magno, 37 years old, single, taga Negros Island. Natunta nga okay na yung kinabuhi diya sa Negros, especially diya sa Negros Oriental. Pero may mong headline sa atong social media, no? Mga itungod sa mga inyong panghitabo diha, no? Tuma sa nabati na ito sa drama, kining si Magno na problema kay medyo behavioral niyang problema, no? Pero sa dili pa nako ni bat-bat ni problema ni Magno, akong i-great ning adres sa kong listahan. Ayun paminaw diya ni Honorable Pante Alisnada sa Nabanga Bohol, Liserio Galulo diya sa Balinguan, Misamis Oriental. Tony Gibbs diya sa Matalom Litig. Gitext yun ni ngalan ni Tony Gibbs nako ni Dadusi diya sa Inupakan, no? Musta naman diba sa Inupakan? Mga taga Negros, no? Mantong ako mga taga Balyahirmuso, no? O mga taga San Carlos City. So may pagpaminaw sa mga Castro family, Macapso, Piolo, Marciliano, Almoras, Amparo, Damandaman, Navarro, Basiliuti family diya sa Balyahirmusa. So ako lagi ng pangamutan, paningkamutan Magno matubag na ko ni mga pangutan. Unang pangutan na ni Magno, tungkol sa nabati na itong Instagrama, problema siya kay maibog lagi siya sa kining babae ug lalaki, no? Maibog siya sa babae ug lalaki. Kining adik ko na siya og porno, kanya gigitan-aw siyang cellphone sa mga sa porno nga mga salida, no? May mga cyber porno dia, no? Adik ko na siya sa porno. Ya, mental problem ba ko nun eh? Yan, sige siya maligyan na sa mga sex video, magsige siya tanaw, magsige siya masturbate, no? Damo to yung media sa akong mga kauban ba sa akong pag-training. 50% kuno sa mga babae mag-masturbate.
50% sa mga babae mag-masturbate. 99% sa mga lalaki mag-masturbate. 99%. Kanang nahibilin nga 1%, bakakon. Alright, tinaot, nakatawa mo sa akong di na sa po ko makatawa sa akong joke, no? Kasi mag-joke ra ba ko, no? Bati kasi kayo ng tao, sobrang ka-serious, no? So, sumasa atong gisgutan sa makadaghan na din sa atong programa, kini magong atong sexual orientation, daghani, no? Natay heterosexual, meaning maibog ta sa opposite sex. Ako lalaki, maibog kong babae. Ikaw babae, maibog ka na ako. Maibog ka sa lalaki. Napoy mga tao po nga kanang homosexual, no? Ako lalaki, maibog sa kong parehan akong lalaki. Ang gitawag na ito na gay. Ikaw babae, maibog sa kong parehan mong babae. Gitawag na ito na lesbian. Naapoy mga bisexual, no? Ako kasabon na pag makadaghanan ako ng gisultin sa itong programa. Ako lalaki, maibog kong babae. But for some reasons, walay babae, pwede sa kong maibog kong lalaki. Mo na yung mga bisexual. Not pa asexual, di yun maibog, either way. Naapoy mga transgender na LGBTQ. Daghan na tarong mga bantayana, no? Kaya magsige og tana og porno, sex porno. Para sa ako, no? Okay raman tingali pa nagsaan lang ayo lang kanang mahimo na kang obsessive compulsive pasabot ng obsessive compulsive bot pasabot nga kining magsige lang ka gunahon na nga we will put mo na yung obsession sige gunahon na balik-balik siya mutan aw gigug porno karon buntag ug hapon ang compulsion is magsige kag kanang buhat kaning parehang mo ning self stimulation masturbation. So ato siguro ning batbat ko ning sa baning masturbation na sabay mga inunta ato mga angay may balaan ani balo ko nga daghang kay interesado aning maminaw labi na sa ato mga kabatanunan ang kining masturbation both male and female pero kadaghanan gyud mahitabo sa male mga lalaki naa ni mga side effect pero wala mo specific na harmful effect, no? In fact, katong mga athletes, maingon sila nga mag-masturbate sila prior to the competition, okay naman performance. No? Ato, kapuyon lang ka, pero medyo fatigue, manakit ng different parts ng body, pero in the long run, naakudre mga i-share ninyo nga possible na mga hitabo kung magsige na sa ka o buhat aning self-stimulation or masturbation. Mahimo na ning compulsion or obsessive compulsive na ka. Wala ka lang ginahimo kung sige lang kag tanaw dag sex video, sige tanaw si mga porno nga mga salida sa imong cellphone. Siyempre kuan jud ka kana baya tay testosterone hormone, no? Na kung taas ang imong testosterone hormone both male and female, naamasan ni sa female ning testosterone hormone, dili lang ni sa lalaki, no? Although ang nasa female kining estrogen progesterone, pero testosterone lagi po sa babae. Pero dili kay daghan sama sa testosterone level sa mga lalaki. Mukuan mo gud ning testosterone mo tabang ni sa atong protein synthesis o sa atong bone formation. Naka-increase po ni siya ingon ta maapektuhan ang level sa atong mga neurotransmitters, yung dopamine, norepinephrine, serotonin, oxytocin, maka-effect po ni siya sa atong mood o stress. Positive, maka-relieve sa stress, no? Pero ako nang-encourage na you do this masturbation regularly, basta 99% sabon ako sa mga lalaki mag-masturbate, ang remaining 1% bakakon. So kung perme na yun po, perme na lang yun po din mo nang ginahimo. So, sensitive na kayo ang imong skin nang dapita sa imong sex organ. Ubad na, mag-edema na, ma-infected na, masuli na. Kanya, siyempre, perme kang kapoy. Kapoy ka, luya, na mga rashes diha, muluwer ang imong self-esteem. No? Di na itong unahuna o panguyab dito, asa naman lang diha, ikaw, kining magno, single pa man ka, no? Dahil sa Negros Island, 37 years old, di na kaunahuna dito, panguyab na sa iyong silingan, nagsige na lang ka anig self-stimulate ng masturbation, no? Taas ang imong tingnon ta nga failure sa imong mga problema, di nakaka-focus. Unya di ang imong mindset medyo wala sa
kung sa tuning pa wala ma-tune up, anxious ka. Kanya, mo resulta ni siya in the long run sa erectile dysfunction. Kaya mo luso ang imong self-esteem, atong, as we all know, the stages of the sexual act is appetite, excitement, climacterium, and resolution. So, mauna nga maapektuhan ang imong normal sexual functioning. So, maibog man kagbot sa babae and lalaki, akong ikaingon ni mo Magno nga bisexual ka. Bisexual ka. So, this is not a disorder. The only time that it becomes a disorder when this is ego dystonic. Kung sabi pasabot og ego dystonic, you are not comfortable, you are not happy, you are not proud to be being a bisexual. Maibog kag babae o lalaki. Sa akong balikon, ang kining masturbation, maka-improve ni siya, maka-stimulate ni sa release sa atong happy hormones nga endorphins, maka-lower ni siya sa stress, but makataas ni siya sa mood problem. So, muna ako ikastorya sa imong problema, Magno, diya sa Negros Island, o ginaot, nakasabot ka sa akong speaker nimo, maigidlontag, buduol ka o psychiatrist ng dapita sa Negros. So, naaman diya Dr. Arias, bumusta kong Dr. Arias diya sa Dumaguete City, matadi siya nag-base, o basta kay diyan dapita sa inyo, kailame, psychiatrist mo ni siya, nag-refer ko dok ni Dr. Rene Obra, na itong kong problem, nga musige na lang kong tanaw og mga sex video, o nagsigig masturbate. This is more of akong balikon sa makausap pa, obsessive compulsive na ninyo mo kay sige naman lang. Kasi wala kay may trabaho inupod. Divert your attention to something na productive. Kasi magsige lang kang tutok ang imong binuhi diha, no? Alright? So inaw kasabot ka Magno ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko ug sa inyo dihang tanan sa all over the world kaya naman tayo live streaming. All over the world ug sa naman to akong listahan sa mga taga Australia at naghanar ba ani murag akong oras pero perpason na nako. Sa Singapore si Chuna Rio si Ruth Do Yunan ayong pagpaminaw. Sa Amerika, musta naman si Atty. Nicolas Carangel, sa mga pahardo, mga guso family. Akong classmate, si Carol Napoli. Mag-reunion tabards. Area niya dire. Mga Luterte, Pahelnar, Asiro, Makabata, Bagaris, Morales, Perinal family, no? Anak siguro ning Bing Perinal ni si Iris Kudal Perinal, no? Canada, si Elsa Reyes, mga Tindugan, Telma Tindugan, Enriquez family, Kabahog family, Duling Bunisa, Nimpa Alcantara. Sa Amerika, si Laura Biong, musta naman kalaog, si Maring Flora Kodal. Diha sa Sweden, si Marmolina. O diha sa Dubai. Saan naman to akong listahan sa mga taga Dubai? Mga silingan ni sa mga taga Dubai. Asiro. Senta Radio mo nationwide tatak arman. Daghang salamat o maayong adlaw.